Ha? Nilakaw na to. Wa na to'y labot ani ako ang butong ron. Pagkatam-isag gining butungan eh. Basta kinawat nga butong. Tamis jud. Bruh. Diba? Ano gulenta eh? Karma mo na yun. Grabe po itong tawhana itong mamarang man siguro to. Nawa rag galit. Sigurado gibarang di ko ato ron. Kasi dinawag tog supan dito. Lain akong paminaw. Paminaw na ko. Ang katanawa na uyab. Pero lami gining. Bahala na siya. Hindi na ako tagaan to, buha nga to. Basta nilakaw na. Nibiya na. Real talk ng isang pagka-istorya. Wala yun ibalik. Iyabunan ako ni. Ya, mana ka? Ya po, manani mo. Ha? Bruh. Wala mo na pagkabastos mo ba? Abin mo ako kita si mo ha? Anyakis. Masa ka mo gusto eh? Ngayon ka? Di ko. Naman. Nawat ka, mas mangatag ka. Para pa yun sa tagiya. Isa nga ano eh. Siya buso, gitagaan ako niya. Ah, gilara, gamit ako mindset ba? Bakit naman mo ha? Kabulo ka. Giyabon ako ang tubig para dili ti ka matagaan. Happy ra pud nimo matagaan ti ka ani. Badakpan ko ako'y mapasanginlan. Unya ikaw ya inom-inom ka na yahay kay ka. Buangan nimo. Kanon ko ni oy. Bahala badakpan ko. Basta ang importante nabusog ko. Nya kanang On the dragon. kana bitong madakpan nya ikaw ang pasanginlan. Dili ikaw nagkaon, yahay ka to nabusog kay murak buang. Di nabuang tawhana tong sige nagkaon-kaon unya. Lahi ang nadakpan na. May korte nga. Huli na gani ng kuan kanang CCTV. Klaro na kayo nga yang nawong dito muingon pag kailangan ko ang aking kuan, ang aking abogado. Buang gurag tawag ng burag bagado na. Nga ito magyaw-yaw ang mga mana. Ya, hirap mong tagaan na ganin ng tawo. Usuko pa. Pero, hindi ka tagaanan eh. Hindi mo na imo ha. Wala mo dyan po ng tagaan eh. Madakpan ko. Yan, nabusog ka. Anya ako, nabusog. Wala kayo nabusog. Yan, nakasabaan pa ko. Lamihan niyo. Silpon lang dia, daot na imong mata ah. Guba gyapon na yung relasyon. Kasi kita imong uyab. Sa ano imong uyab eh? Sa pangalan ng uyab? Hani? Muskira? Ikaw na ganit tagaan, ikaw na ikuan di pa kamo dawat pura buang eh. Ako dali ra kay istoryahon. Dali ra kay istoryahon. Pero dili lang ko motingog. Urot ni akong butong karon, di ba? Pakit-unti ka unsa ko mangawat. Sanawa ha. Pakit-on lagi kita karon nawa. Ano problema na?
Kabulo ka. Ako ang pinaka maayo mo kuan. Kawat sa una ba? Wow. Kuan nung kina ko na kanang nakasa buang siguro yaw ko ko pagkakuan. Kamatay ra putong wa dit tibulos tok yaw dengwa man ka dia. So yun guys, no, thank you so much kay Gingwan imong video, no. Shout out tayo kay Agent Orange, no. Shout out sa imong Ludi, no. Thank you so much sa imong pagtanaw, no. Ug paki-subscribe na sa among YouTube channel, guys. Thank you so much. Baka naman sa mga gusto sponsor sa aming YouTube channel, sa mga Facebook page, sa mga gusto mag-sponsor, no. Pray to message our FB page, guys, no. Libungan Biners, guys. Thank you so much, no. Guys, nagsakasakit aning sakanan karon nga mura og motor, guys, no. Shout out sa mga sponsor, guys, no, si Marcel Pacon, si Bibi Jindring Canilla og si Galam Nirak, og especially guys ato ang sponsor karon, guys, nga gipahulami og ato mong tripod, guys, kana guba mong tripod, no. Shout out kay Kiking, no. Kiking, no, ang iyang YouTube channel, guys, kay Hold Up Apps. Na ingato, guys, no. Sa wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel, guys, paki-subscribe na, guys. Visit sa among YouTube channel, guys, Libungan Biners, og kay sa mga sponsor, guys, si Cherish Vlog and kay Remark Pipito, guys, Remark Pipito TV, and then kay Hold Up kay Kiking, no. Shout out sa iya, no, kay gipahulamtan niya og kanang tripod, guys, kadako, guys, nga tama-tama pud, guys, makahimot ang video, guys, no. Salamat. Shout out sa kawan karon, guys, si Sora G, guys, no. Thank you so much, guys, no. Thank you so much, bye-bye. I love you, bye-bye.